kini atong latest weather update, Tuesday, April 5, 2022. Padayon natong gi-monitor ang low pressure area na ana sa 320 kilometers sa may silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Og so far sa atong assessment, less ang chance kining ma-develop na bagyo or tropical depression. Nagsubay or embedded kini sa Intertropical Convergence Zone or ITZZ na nakaapekto sa lalawigan sa Mindanao. Ang weather condition sa tibuok Visayas kasama ang probinsya sa Cebu makasinati na madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Magdala kini usahay kusog na mga pag-uwan na posible ang mga pagbaha ug ang pagdahili sa yuta ilabi na sa mga vulnerable areas. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.